kagamanan. Sa kaaw. May adlaw yung tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan so sa kawit og ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Ronnie. Sari pa ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Ako ang iyong pahinga. Recorded by Radio Mo TV. Hi, Jessa. Hello, Ron. Kumusta ka? Okay ra. Laban lang sa life, bisag kapoy. Trabaho ni gyapon. Lagi oy. Murag, bago ra man to naglunis, no? Niya, lunis na masab. Mao lagi, uy. Kusog yung dagan sa panahon, no? Nga, dali ko kitang matiguang ani ba? Mao gyud. Dali na, manood na ta. Aron makatime in na ta. Ting paniod to sab. Maglik ko kaon ron, makarelax ko gamay. Ron, Hi, Jess. Ikaw mong gudena. mukhaon na ka? Oo, Jess. Paingon ako mukaon. Dunga lang ta. Aron, nasa ko'y katabi-tabi ba? O ba? Kabantay ko ba? Close kay mong Gisa, no? Lagi bay, ganaam sa sana ko kay ibaw naman ka nga buotan baya ko. Gisa, ala! Aw, hinaman sa. Ako pa ni mo, no? Ha? Kada si Gisa. Oh, Ang uyab din na. Ala! salbay sa tanim mo. Nagpakita lang ganyo kaayo ng tao, yung dayon papanguyaban ako. Ikaw gino. Klaro magkakayo nga kanas Gisa doon ay gusto ni mo. Day, una-una ra ni moy. Inamiguro nang iyaha rin ako. Ah, basta bay, sa akong tanaw. Naibog kanas Gisa ni mo. Mura may nunog na hagit ko sa gisulti ni Bejumar na ko na. Unsa ka, no? Kung akong suwayan o panguyab si Jessa. Hi, Jess. Mupauli na ka? O, Ron. Nga naman lang ta. Mga uno na ka na. Naman ko'y nakitaan nga bagong nag-open nga kananan. Feel na ko no nga lamni ka nilang baligya diha. Sa sunod na lang, Ron, kay madali manggug ko. Mau ba? Una lang ko ni mo, ha? Kaya na lang mukuha ako. Sige, Jess. May uyab si Gisa? Oh, bay. Oh my goodness, pag-sure bay. Tinuod lagi. Ikuha ang gisag motor. Huwag balik na sa una. Oh, basig mag-oras sila nagkauyab eh. Ah, basin po. Ya, saman, atras lang ka. Oh, magani may tabo bay. Ang sa manguyab ko ni Jessa nga may uyab naman na siya. Ah, what na lang. Nga, magbuwag na sila. Oh, Ay, usa. Recorded by Radio Mo TV. Huwag man ko makakita ang Jessa rin na. Ay, makasya. Aos to. Mangutan ako sa iyang mga amiga. Ha? Ni-absent si John Saron, uy. Mo ba? Nga naman ka ha? Ano sa maday naitabo niya? Naglain ko na ang lawas. Pero, ni-message to siya nako nga mo duty siya ugma. Hi, Jess. Hello, Ron. Naglain ko na yung lawas mong ni-absent kagahapon. Mao lagi, Ron. Nga naman. Unya na natin kasultihan, Ron, ha? Inig-out na to sa trabaho. Sige, Jess. Ha? Nagbuwag mo sa imong uyab? Oh, Ron. Ano sa may hinungdan nga nagbuwag man mo? Ako mang nasakpan nga nagchat-chat sa siyang uyab sa una. O nagbalik sila. Unsa? Mao to. Tungod sa akong kalagot ako sa gibuwagan. Gusto mo sabihin mo gibuhat ba kay nagbinuang ko siya? Pero sakit kaya akong dugan, Ron. Dili ko makadawat sa gibuhat na ako. Di ay mayo ay. Aron malingaw ka. Aron magaan ang imong dughan. Maglaag ta? Asa man sa tamang laag. Bisag asa lagod. Ang importante nga malingaw ka. Malimot ka sa gibuhat si mong uyab. Sige, Ron. Pwede sa dugad tuta sa daplin sa dagat. Aron imo mapahungaw ang sakit sa imong dugan. Nasa naman ka?
Medyo migaan-gaan akong dughan ron. Mainon. Salamat tayo ron ha nga. Naaka nga akong kasumbungan. Kasumbungan sa akong mga kasakit. Okay na, Jisay. Ay, Naunsa ka? nagunahuna lang ko ba kung ako patingali mong uyab, no? Di ka tingali masakitan. Ron, Nainay ka naman gini. Bahala na eh. At Jis, sa una pa lang, ganahan na kayo ko niyo. Pero, nagpugong lang ko kay suod maggugay ta. Ronnie, Antod nga nakauyab na lang kaglain. O huwag ko makasulti nimo sa kong feelings. Pero kung hatagan ko nimo og higayon, Jess, may gugmaon ka. Ako ipasalig nimo. Kadi gid ka magmahay. Kay di tagig ka pasakitan, Jess. ang tinuod Ron. Ganahan man ko nimo kay buutan ka. Dali ka maduulan. Pero, saon man good. Friend ra magid akong pagtanaw nimo. Okay ra, Jess, eh. Huwag mo sa ko magdali. Andam ko magpaabot, hantod kanus ka maluin ako. Ronnie, Ay, hinukan kayo nagkapanguyab na kang Jisa. O lagi ba, pero mura man ugway pag-asa ba. Sige lang, good. Hot to, kaning hot lang ba? Waiting ba? Pasin ba day, maabot ang panahon nga ma-in love na og pinakalit si Jisa nimo. Ha? Mayon ta, by Jomar. nikaw na ka? Wa pa, Jess. Mga ona ta na. Kaya nasa ko isulti nimo human na kaon. Basin mo na ning akong gipaabot nga, sugto na ko ni Jess, ha? Human naman kita kaon. Unsa may musulti na ko, ha? Abi ni mo Ron, Oh, malipayon kayo ko. ano man, ha? Nagbalik kami sa kong uyab. Unsa? Mauna Ron. Oh. Iyan ang gibuhang ka na niyang uyab sa una. O iya po gining giblock. O nag-ilis sa siglaing number. Aron, dili na siya makontak pa ini. Mao ba? O mao to, nihangyo siya nga makig-uli na ako. Ug nisugot sa ka? O Ron, kaya syempre, love pa manggod na ako siya. Oh, Nahibaw ko nga, sakit para nimo kay nahigugma ka na ako, Ron. Mahimong maglagot ka na ako. Kaya human ko pasakit sa akong uyab, nakigbalik ko niya. Jess, ha? Pasaylo lang ko, Ron. Unsaon man good. Nahigugma man ko sa akong uyab, bisan pa man siyang gibuhat na ako. Jess. Hinaot ka makasabot ka na ako, Ronnie. Okay ra, Jess. Nakasabot ako nimo. Lain sa kayo kung ako ipambugos ng akong kaugalingon di nimo. Naigala ra man gyud ang imong pagtan-aw diri nako. Salamat, Ron. Ananglit pasakitan kapag usab si Muyab. Niar ko nga imong maduulan, Jess. Andam mo sabot nimo. Andam nga magmahal nimo. Pag tumingin ka na. Kung sa kong nibawaan nga nakigbalik si Jessa sa iyang uyab. Wa ko'y mahimo kay di man ako ang gigugma ni Jessa. Di ni nalang kuto daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga kito mga higalang kaagi ni Ronnie nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayong ipangayo, awit nga nakalahan. Ako ang iyong pahinga. Ang mong kaagi kibuhatan no duwas sa radyo ni Ricky Perstruelo garing utubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamulusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. I love you, Alma. Junjun, May chance ka ko nimo. kuya ko sa di mo manguyab, uy. Diretso-diretso man. Di naman ko ta mga bata pa. Sakto lang ta sa edad. Tubagal lang ko. Kaya gusto lang ko nga may baw kung imo ba kong sugton. Sige na lang, uy. Daruan, no eh. O, lagi.
Ako na kang gisubat. Ayab na ta. Salamat, Al. Mao ba? Uyab na mo ni Junjun? Oo, ma. Ako na lang siyang gisugot. Oh, okay naman sa das Junjun na, kay buutan man ang bataa. Ah, wa ko'y supak nga imo siyang mauyab. Ngano ba dito nga nagkatawa man ka diha? Di, kuan, nagkatawa lang ko sa imong gingon ba? Kaya gusto lang makakita og apong, mao na nga nakaunahon ako nga, magminyo na lang ta. Junjun. Magminyo na lang to eh. Ha? Ha? Sige na ba? Magminyo na lang ta. Unya, makabuhi ka ka na ko. Regular na ba ko sa kong trabaho? Mabuhi na ta na eh. Oh, sige. Kung mayo mong gusto, magminyo ta. Junjun, hinihinay ko mabi. Ay, di ba dahil kinahinay eh. Kay, pangitaan na tagapo. Ay, Junjun! Ha? Mabros na ka? O, Dong. Doon nakabuhan nga ko rigla ha. Unya, nag-itisat ko. Positive. Nasa? Kung ka na, mahimo na kong tatay. O, Dong. Day, ang pingi ang imong gimabros ha? O, Dong. Aray! Aray! Junjun! Junjun! Dong, sakit na kayo kong tiyan, Dong. Uy, hala, basig mo na kagaday. Ganun ka na ko sa ospital. Recorded by Radio Mo TV. Naon sa Miss Junjun. Tagdugay naman kayong mauli. Sa una, sawa pa may anak, sayo kayong mauli. Kanya karon hinoon nga may anak na mi. Dugay naman hinoong mauli. Oh, siya na rin ni Apot. Kaon na, may giluto naman kong sudaan. Busog ko day. Kumanan ko kaon. Ano na ko katog ni mo ha? Ikapoy ko sa trabaho. Murag, dili na maayong tilimad da. Ma, Kana kay tagdugay mauli. Basig nagbinuang na. Ayaw kumpiyansa, uy, Alma. Panidi ka ng bahana nimo. Kay basig nagmata ka lang og buntag. Dong, wa man kitrabaho kay Domingo man ron. Bantayin lang ako na si Inday ha. Mato ko sa merkado. Ay, kamahal na gits palitunon ron. Uy, gitilapan naman akong tuki. Day, Al! Uy, ang ako maning amiga, si Mercy. Kuwata ko, Day, uy! Naunsa ka, uy. Nigukod ka manggid na ako. Para na ko'y kauban mo, baklay, uy. Aw, maura din yung imong tuyo. Napakulang tuyo ni mo, day. O, sa may laing tuyo ni man ako. Panit inang bana ni mo, day, ha? Ha? Nga naman? Nakita na sa kong bana nga may giangkas na babae. Unsa? O may higayon pag yun nga, magdungan ko na ni sila pangaon. Kinu... Nganong imo maning gibili nako ang imong anak? Bantayin lang sa kadiyot si Inday, ma. Uy, asa man day ka? Nala ko'y gustong karoon, ma. Akong atuon si Junjun siyang trabahoan. Mao ba? Nahala sige. Ako na'y bahala aning akong apo.
na nigawas gikan sa karinderya. Og may babae siyang giagbayan. Karon ka! Bana ko niya, day. Ingon siya ulit ako siyang guwang. Ulit akong guwang ko din taon. Iya kong asawa, day. Og may usami ka anak. Unsa? O kung ganahan ka sa kumbana, imo na lang na. Pasaylo ako, day. Pasaylo ako. Sa'yo mo gibuhat na ko, John. Dili ka na ako mapasaylo. Day, Alma. Naibaw ba ka? Dili na kay ginsulto ni mga akong pagkatao. Ginsulto ni mo laki pang akong pagkasawa. Day, Maong nakahukom ko. Mupauli ko sa amo o makigbuwag ko nimo. Alma. Daan pagilagi kong nagbinuang ng bana nimo. Dugay naman ako nakabantay mga maraglahi ang lihok. Hanggang gamay nakasulti na ako sa binungatan. Onya, unsa may plano ni Moron? Mga kung okay na nimo, anhilang una ako sa ato. Kay mangita ron niya akong trabaho aron na ako'y mapalit sa mga panginahanglanon ni Inday. Way problema, uy. Mabuhi ra gihapon ta bisag pobreta. O gayaw na kabala ka sa imong anak, Alma. Kinaamang kay mga igsuon nga mobantay ini. Maayo gani kinias mama nga nisabot sa akong sitwasyon. Ug magsugod ako pangitag trabaho aron maikasupport ako sa akong anak. Ate Alma, may nangita ni mo. Kinsa man kay nangita nako? Nganong niya ka? Usman akong pagpangayo pasaylo ni mo, day, Alma. Ang kuno nako, dako kay kog sayop nga nahimo nimo. Pero ako naman gibasulan. Maluoy ka nako. Iyan akong gibuwagan, day. O, wa na sab siya sa among trabahoan. May balhin na siya laing kumpanya. Maluoy ka nako. Magbalik na lang ta. John, Magkatugot lang ikaw nga magdako ang atong anak. Nga way ilong amahan. Oh. Mamauli na to sa ato, day. Kung tumanan ka na ko sa imong gusto, makasaad ka? Nadil ka na magbinuang? Nga magtinarong ka sa imong pagkatao? O, day. Akong isaad mo nga mabinutan ako. Magtinarong ako sa pagkatao. Hagil ako kahig kayo. Sige. Pasayloon ti ka sa imong gibuhat. Nawaton ti ka pag-usab. Pero kung mabinuang pagani ka, tuwang kinagunaan na ako nga magdako ang among anak ang may ilong amahan, nakigbalik ko ni Junjun. Sa pagkakaroon, malikayo ng among pagpuyo kay wa naman ko makadungog na binuang si Junjun. O sa iyo na sabsiyang mauli gikan sin trabaho. Dinhi na lang ko to, o daghang salamat sa pagtagabing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang kaagi ni Alma nga taga Tubuso, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan. Bakit? Ma, nako'y project. Project na sad. O ma, Di ba pag-ura kong naghatag og kwarta nimo para makabuhat kas imong project? lahi man sa itong nga subject ma, kung gibuhat ng project. Ay, paita. Asa man ka kwartaan ni. Si Papa de ma. So ayan lang natong pangutana inig uli kung naaba ka to'y kahuwaman og kwarta. Ako ka huwaman o kwarta eh. Mao ba? Pero basin og naa kay gamay kwarta diha. Ay, samot. Labaw pa. Huwag ko'y kwarta. Asa matao kong kwarta nga, huwag man ko'y trabaho. O niya, di masakag para inom nimo nga wa magkakay kwarta. Ay. Sa akong mga amigo, sabi mo, kung mayo kang tao, bisa huwag kay kwarta, may amigo kang yun nga mo pa inom. Ni mo, bahala huwag kay kwarta. Mao ba? Ikaw, di ka magkasabot, ana, kay huwag ka may mga barkada, kay ngilan magkagbatasan. Sige, yaw-yawan. Nag-away na lang inumo ni Papa tungod ako. Ayaw maghuna-huna, anak. Sige lang ha, ako rin mahala. Magita ko paagi nga, makahatag ko di mo para sa imong project. Salamat ma.
Ayaw ka bala ka, ma. Maningkamot kong mayo para makagraduate na ko. Karon nga nakagraduate na magit ka sa high school, nak. Gusto kong mahibaw ka nga. Dili na gyud na ako kaya. Nga mo pa eskwela ni mo college. Ako lang may mangitag paagi, ma. Ay, pasensya na gyud ka dong, ha? Nahibaw ba ka nga labandera ra ko? O bisag sa dali akong buhatong paagi aron makakwarta. O di si Papa di po. Wa pa gihapay trabaho hangtod karon. Sige lang, ma. Mag-working student lang ko, ma. Pero unahon ako ang pagpangitaw trabaho. Yes! May trabaho na yun ko. O mangita pagi ko laing sideline. Aron makakwarta pagi ko. Gusto ko nga makatabang ko po ni mama. Uy, unsa man dong? Ganong gihatagan mo kundi mo kwarta? Para puno sa tong budget din isbay, ma. O para puno pagpalit sa mga tambal. Ah, salamat dong, ha? Ay, makapalit na gid ko anik tambal. Taon-taon akong nahundan gud kay wa namang gid ta ikapalit. Ay, kabala ka, ma. Tabangan ti ka kutob sa kumay mo. Si Papa de, ma. O ba siya plano nga mo trabaho? Ay, ambot lang dong, oy. Wa na magid ko magkasabutan ng papa ni mo. Dili na lang ko mangutana kay padoong lagi hapon sa away. Ako'y mangutana, ma. Ya, tira. Kahilas ko di mo mangutang nga, anak Jumar. Nangutahan na naman ko pa. Kay mas makaluag-luag magudta kung kitang tulo ni mama mo'y mangitag trabaho. Abi ka nagkatrabaho naman ka. Mag-ining na ka. Saman? Oh. Nakamilos ka na ako, ha? Di man sa ingon na pa. Ay kabala ka, do. Magkakwarta raw niya ako. Labuan ko ng sweldo ni mo. Oh. Pa. Unsa nang orasa pero hangtod karon, wa pa gihapon mauli si papa nimo. Pila ka semana na siyang nag-iningon ani. Kada adlaw na lang yun. Sayo mo lakaw niya dugay mauli. Oh, basin nung nangita to trabaho si Papa, ma. Dili dong. Lahi may akong pagduda. Ha? Ano sa man, ma? Nagduda ko. Nga nailaing babae ang imong amahan. Oh, unsa? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Karon na ka na uli? Anak. Katuhog ko sa bahay sa akong amigo. Nahubog mangguhog gabi. Nakatug ka sa bahay sa mga amigo o sa imong babae? Hasta sa bliyay. Hasta ka sa bliyay. Pasangin lang ko ni mo alang butanga. Gisultihan na ka ni mama sa iyang pagduda mo? Oh. Kunya kung di tinuod nga may lain kang babae. Kung sabi yung kabisihan ay karon. Sige. Sultihan ti ka sa tinuod. Na ako'y lain. Pero dili babae. Ha? Wako kasabot pa. Na ako'y bayot. Usa? Pa, ay kuging na nga. Nabayot na ka. Waoy. Hindi pangwartahan na ako ng bayuta. Usa? Pero nga naman pa. Diyaw. Oh. Ipulo ng kwarta para sa imong tuition fee. Ako lang gitago ninyo para wisa mo. Usa? Pa, waka ba'y planong musulti ni mama bayan ani? Naglibog ko kung saan ako sa pagsulti ini. Ubanan di ka pa. Atong pasabtod si mama. Mao ba? Bayot ang imong kabit? Ma, may purpose si Papa nga nung iyan yung gibuhat. Para ni sa akong pag-eskwela. Mauna. Yung nga ko ng tanan basta maka-support lang ko ninyo. Mamawi ko sa tanan akong pagkuhang ninyo. Bahala kas kinabuhi nimo. Basta ka ayaw lagi kong pakitaan ng bayota. Kao na diha. Naida ka sudan. Oh, kadagan ko lang yung plastic din pa. Nangumpara ka? Oo. Yatagan ko para pangumpra ni Luila. Luwela?
Oh, ang katong bayot pa nga kung ingon ni mo God. Oh, mau ba? Sige pa. Mula ka na ko ha. Mudjopi pa ko. Nabuang na yun ka, ha? Oh, nga nung masagaron sila sa mama. Na? Naunsa mo? Maglayas na, Jomar. Dili na ako makagwantas gibuhat sa imong amahan. Pila ka daw nga ako gipangayo. Nga naman demo. Pa, ma. Tuwa ang bayot nga kabit sa imong amahan sa mong kwarto. Oh, Gidali niya din, kaya rin na niya papuyon. usa. Gamay pagsabot ng God. Sabta sa din niyo bisag karon lang. Oh, pa. Oh, imo na ni. Ha? Nga nung imong kong giyatagan og sapatos. Nakakita mo ko ani, og tanaw na ko bagay nimo. Tapos ko gihatag ni mama nimo nga ba? Og nakauyon na siya. Mayon takon makauyon ka ana. Salamat. Sus, balik na bagay. Abi nimo, mas daghan pa ko og mahatag nimo. Kung masugot ka nga, ikaw ako ipulis yung papa. Usa. Sugot dong. Usa pa. Sugot pero ayaw paibaw nga naibaw ko. Aron magsige siya hatag nako ba? O magsige sa siya hatag nimo. Dubling atong igo. Oh, pa. Ha? Ikaw mo sugot? Dili. Dili ko sa kumahan. Nga mong gamitay. Wow! Ipabilib kayo, Jomar. Oh, sa tinuod lang, ako naman gisubayan. Huwag salamat kay, hindi ka pareha sa mga amahan. Baka man ko ba nga, igamit ako sa imong papa. Unya, nga nung gipasagdan lang nimo imong kaugalingon nga gamiton ka. Kay, saan, siya mali na anak ko, huwag mo ko'y pamilya. Huwag, mahadlo kong, mahabiling na ako lang usa. Oh, Luya. Abi nimo, naluoy ko ni Luella. Nakabantay ko nga bisan og naa na siya nagpuyo din sa ato. Pero naiamahan mo tagdugay na sad mauli. Duda man gyud ko baga naa na sa daylaing gikabuangan. Maing tao si Luya ma. Og naluoy ko niyang nagunaw na nga giabusaran na sa di papa. Mao istoryahon na ako sa papa ma. Nga undangon na ni niya. Dili. Samtang nga pa ko'y mahukok niya. Dili ko mabuhi niya. Di ka man luoy niya pa. Gihatag niya ang tanan nimo. Og giapil pag niya. Unya, dili ka maluoy na ako. Kapadayon ko nga nagpagamit niya. Isang luod na kayo. O kung ikaw, magpagamit pa unta ka niya, mas magkakwarta pag ginunta ta. Karon pa na ako na-realize pa. Kung unsa ka kangil adog batasan. Mas maayo pa si Luya lang nga nagunahon na pa namo. Wa kay ayo mapagkaamahan. Aha, asata? Atong biyaan si papa. Mamahawa tao magpalayo ta din eh. Karama kung kaya ni mong biyaan si papa. Kaya nako. Kaya apoy na sad ko ng imong amahan. Kaya sa dako. Mas nakita na ako ang inyong kamatinunan rin ako. Kamu na akong pamilya karon. Oh. Ug kalimtan sa nako. Anak ko yaman. Busa ato siya biyaan. When I'm at my end, tears pouring down. Saan ako gunaw na? Di na gyud ako matuon ang batasan sa kumahan. Maong nakadesisyon na gyud ning tulo nga among biyaan ng mga mahan. Ug gisalig na ako sa Dios ang tanan. Basta kay importante nalayo mi sa toxic na akong amahan. Di ni nalang kutob ug daghang salamat sa pagtaga ni akong tampo. More power, Ariman. Recorded by Radio Mo TV. Mao kada mga igalang kaagi ni Jomar nga taga Pusok, Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagkalahan. God help me. God help. Ya, niigon siya nga siya! Oh, sabi ba na kung naunsa ka, uy?
Ha? Pero ang pangutana, makahinomdom ka siya nimo sunod kita ninyo? Ha? Aw, kung malimot siya, ako mismo may mudool o mapaila niya. Hi! Hello? Nalimot siguro ka na ako, no? Ikaw tong... Katawang gay na ni maghapon nag-see-you. Ha? Kumusta? Okay na. Mo-cheer ka niyo sa inyong gawa, ha? Wow. Sige ba? Salamat ha. Yes! Dog salam! Grabe mo ka cheer. Oh, mo nagkipuyag, no? Dili pa sa pagkakaroon, pero wata kay bao, pohon! Ay, thank you kayo ha. Nakita na ko kung giyon sa gini mo pag-share kanina. Sus, ikaw pa. Gusto ko mamaway ni mo. Pwede na ko makuha mong number? Ka sa atong date? Date? Sorry. Laag na day. Unya na lang ang date kung kita na. Ha? Ganahan ko ni mo, Rowena. O ganahan kong mas makaila pagiti ka. JM. Konsulton ko ni mo karon. Malipay gigay ko. Ha? Uyab na mo? Yes! O sa mga gayan, diba? Wa pa gani ka makaila ka ayon niya, day? Ay da, magila-ila na good mi. Nga uyab na mi. Simple. Derwena. Rowena, mahal. Kuyog ta sa amo inig Sabado ha. Ha? Sa inyo? Ipayla-ila ti ka sa mga ginikanan. Sure ka? O lagi. Manangin na unya sa imong mamag papa ha. Kuan mahal. Wa para ba mahibaw kung ginikanan bahay nato? Ha? Nga naman. Stricto manggod kaayo sila. Gusto manggod nila nga makahuman una ko sa kong pag-eskwela una ko musuda ng butanga. Kay mao ko na makadistract. Mao ba? Sayang. Abi ni mo no? Ikaw ba unta ang pinakauna na kong ipayla-ila sa mga ginikanan? Pero sige lang, ayaw ka bala ka. Mangita ko paagi. Kwanto ka sa ilang mayi karong Sabado? Opa, magdungan mig buhat sa mong project, good? Nahala, sige. Basta kaya anturagin mo sa ila ha, dili maglaag-laag sa lang lugar. Opa. Ako kikipasangil nimo? Oh, sige na lang, good day. Karon na bitaw. Basta, pag-amping lang jud. Ikaw, no? Marigig bati kay mong tanaw ni JMI. Marasig kriminal nga, angay kong mag-amping. Dili man sa ingon, ana. Pero, bupa pinata makailan niya. Wa ta may bawa sa posibleng mahitabo. Maong pag-amping lang gyud ay Rowena. Recorded by Radio Mo TV. Ma, pa, si Rowena. Ako uyab. Mahal, akong ginikanan. Hi, tita. Tito. Hello. Hello. Pagmama o papa lang namo, day. Salamat, ma, pa. Nakauyon gyud guys sila si mamag papa ni mo, mahal. Mao ba, mahal? Oh. Kung pwede pa lang lagi, minyo andayon ti ka? Minyo gyud dayon? Unsa ka kung mag-live-in lang una ta? Ha? GM, nahibaw gid ka nga dili na posibleng mahitabo. Patay gid ko sa akong ginikanan. Ug nakasiguro ko nga dili ko nila pa humanan og eskwelahan na. Hangtod ka no sa amang kamag-agad sa imong ginikanan. Mga college naman ta. Sige na, mahal. Ato na tapuyo sa amo. JM. Ayaw pagsugot ha. Day, Dili pa kayo anak ka desperada para dali kay ka makikipon sa tao nga wa pa kay ka makaila. pero nakauyon ba gid ko sa ila, day? Maayo kayong tagad iyang pamilya nako. Feeling nako magbalipayon ko dito sa ila. Oh, bahala ka.
Magmahay ra unya ka kung mauban ka niya, Day Rowena. Salamat nga ni sugot gid ka. Nga nakapuyo na mo. JM, ayaw bagit ko pa sakiti ha. Naikiyas rabi ako sa amo. O naglib kog message na lang mama nga nakiktaban ko nimo. O ako silang giingnan nga dili na ako gustong pangitaon pa. Ay kabalaka. Di ka magmahay. Himuunta kang prinsesa din sa mong bahay. Salamat, JM. JM, mahal. Na ako isulti nimo. Ano sa mana? Pamilya na gid unya ta. Ha? Mabdus na ko. Usa? Usa yung mabdos? Ay pagsigig binuang niya ah? O lagi. Time para good. Nga namang murag wa makamalipay. Wag yun! Kaya di pa ko andaman ang butanga. Kanindot sa tong pagpuyo. Nakitarang duha. Huwag makapugong na to. JM. Ipakuha na. Unsa? Nabuang na ka? Dugo pa mo na. Ipakuha na ha? Bahala ka diha. Padayunon ko ning akong pagbabdos o buhion ko ning akong anak. Kung mao na. Ayaw pag-expect nga. Musuporta pa ko ni mo. JM. Wa ko mahibaw, ma. Sukat ka nahibaw siyang mabdos ko. Sige naman na siya glaag. Unya, gabi na kayong mauli. Paita bataa. Tuo di ay. Mo anitong iyang igsuon ha. Gusto siyang mutanaw sa iyang pag-umangkon. O siya mo ini-offer nga mo bantay una ni mo din sa ospital. Salamat kayo sa pagbantay ni mo sa among anak ha, Kuya Paul. Way problema dayo eh. Unsaon nga pangandoy magininamo nga may anak mi. Pero wa mamiswerte sa kong asawa. Basin o gwa pa karon. Pero sure ko, sa inyong kamaayong tao, hatagan na gid unya mo puhon. Ugma day tuod ba? Makagawas naman ka sa ospital. Kamilay da sa bata kay magsakyanan man mi. O kamo ni mama maoy sakay sa pika sakyanan. Sige kuya, salamat kaayo. Ma, wa pa ba sila si Kuya Paul? Taod-taod naman tang naabot. Nagsunod naman sila nato, diba? Ha? Nidiritso naman sila uli. Ha? Unsa ni diretso gali? Ang akong anak tuwa man nila. Uy, nagkasabot naman ko mo nga ipasagop nimo ang bata. Kay dili ka makabuhi og dili pud mo dawat si JM ata. Niuyon po si JM nga ila na ang bata. Unsa? Mahawa ko mahibaw, anak, ma. Matawag iragod, please. Dili mahitabong ipanghatag na ko akong anak. Uwa, gyud. Dili gid mo tubag. Kanina ra ko nagsigig panawag. Ginoo ko, akong anak. Oh, ano ka? Nagila-kilakan mo niya. Ha? Hayop ka! Ha? Hayop ka! Tuwa akong anak! Sos, nilarga na oy. Di na to ni mo makuha balik. Usa! Daywan ako kay bago siya kong buhaton. Dili na ko kaya gawa na ko akong anak. Day, kalma lang di habi. Ayaw pa da sa imong gibati, ha?
Naibaw ka kung unsa ko makapag-antos uban ni JM, day. Mong dili na ko. Gikapoy na ko sa akong kinabuhi. Rowena. Papa ni Rowena, JM. Oh, bago lang sa ko naabot. Dali mo, suod mo. Diyos ko. Rowena. Blazing across the evening sky too soon. Nagmahay ko nga nagpalabay pa kong pila ka adlaw, una na ko giadto si Rowena sa ila. Kay human unta siyang pagtawag na ako. Ako unta dayon siyang gikuha. Para dili siya makauna-una og dautan sa iyang kaugalingon. Dini na lang kutob, og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan, kaagi ni Maye, nga taga Lorega, San Miguel, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga regulaan, Gone Too Soon. Shining, sparkling, and splendidly bright. So sa kaawit. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano pala sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Negros Oriental. Ang atuang tatampo nagdasangan nga malu. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mulan ka sa Cebu, Malo? Oo, Don. Magkusa ka dito sa Cebu? Gichatan man ko sa ko amiga nga nagkinahanglan ko ng tindera ang iyang gitrabahoan nga butika. Unya, mo trabaho ka? Di naman ko maglisod anong trabaho agod kay nakatrabaho na ba ako butika sa daga pa ko. Unya, di ka man nagbaho, day. Lisod kaayo Don, uy. Kuwang kayo ang imong kita sa pag-drive og motor. Maong kinahanglan gid nga mo trabaho ko. Kinahanglan nga mo abag gid ko nimo. Ay. Unya, ang atong anak. Ay, di naman na problema sa Angel good kay dako naman na. 10 anyos na baya na. Maong ayaw na lang kong pugni, Don. Kay para rami sa tong kaayuhan ang akong gibuhat. Onya, anak. Adon ako, ha? Imo di kong biyaan, ma. Ayaw na paghilakod. Manawag ra ko permini mo. Ayaw lang paglakaw, ma. Kay mingawan man ko nimo. Mingawan man sa ko nimo, anak. Pero kinahanglan nga ako ibuhaton aron makatabang ko sa imong pag-eskwela. Pag-amping dito, ha, day? O, Dong. O gamo sa dinhi pag-amping mo. O, day. Si Angel, ha? Ayaw kalimot sa oras nga imo siyang ihatod kuha sa eskwelahan. Ako rin bahala, day. Ma, amping. Amping sad, anak. O ayaw pabadlong ni Papa nimo, ha? Oh, ma. Abi na ko, dili ka mo anhig sa buday. Na, dili mahimo, day, uy. Kay lisod na kita nga mong kahimtang dito sa amo, day. Kuwang kayo ang kita ni Dondon. Mauligi, uy. Unsaon, mahalabi kay mga kalitunon ron. Maok yun. O niya, kanas aman ta magsugod og trabaho, day? Og ma, day. Mahimo na ka magsugod og trabaho. Nahibaw naman tos, ma'am, nga na ako ipasod og trabaho. O niya, asa man ta mo... ako, asa mo ka star, day? Naramay gipapuyan ang atong amo, good. Pero maulagi, magliti ka og 20 sa motor kaingon sa tumpuyan. Okay ra na, uy. Ayaw ka bala ka sa day kay dili mo sa kaayo kapoy ng trabaho, ah. Dili man kayo daghan ang mga customers din, eh. Mayo idoon. Unya, ang nakaayo pag yun, doon na kay day off ka usa, sa usa ka simana. Unya, siniman na pag sweldo. Kanindot ko, day. Bulang. Paabutan ako kay Diyot, ha, kay hapit naman ko mo out. Doon nga pa ingon sa tumpuyan. Sige, day.
Salamat in taon kay nakasuday kong trabaho. Inigsweldo na ako. Pagpadadahin ko sa amo. Kumusta man mo diha, Dong? Okay na, Day. Ikaw, kumusta ka? Nagsugod na kong trabaho, Dong. Magpadala ko ni mo kwarta kay sinema naman ang mong sweldo. Oh, maayo hinaon, Day. Sige dong ha. Nanawag ako ni mo kay break pa man namo god. Oh, sige, Day. Amping, ha? I love you. I love you, Dong. Na all, like I love you. Recorded by Radio Mo TV. Ikaw mong gaday na, Didet. Kuyawan ako ni mo, uy. Abi mo na ko kinsin sa kong luyo. Ako yung tao ni Day. Mayos ka, Day, no? Kaya sige kag monitors inyo. Ay, Day, uy. Kay in town. Layo, ba na ako kong pamilya, Day. Ang atong mahimo ini, tawag-tawag kita kung makabakante ta. Maog yun. Unari ko uli ni mo niya, ha? Kay 7 p.m. pa man ko mo out niya. 8 p.m. man ka. Okay na, Day. Salamat kay out na gina ako. Makarelax na ako. Uy. Kuha ko yung motor nga ni Aki. Lakaw na lang ko eh. Miss, sakay ka? Imbis maglakaw ko, naanahin yung motor. Sakay ka, miss? Sakay ko, Migo. Alimig kami kay... Suluban ka aning helmet, be. Ay, di lang ko mag-helmet, Migo eh. Kay wapit tayo manakop, kay sudlunon man ang imong hatdan ako. Sige lang, miss. Pag-helmet lang yun kay... Para ba nasa yung safety ba? Okay, naka-helmet na ka. Okay, sakay na. Humot tag-helmet taw, Hana. Humot sa tayo siya, na. Asa man tamig ka? Diretso lang, Migo. Paingon tas babaw. Okay. Lugar lang ko, Migo. Okay, Miga. Okay. Kadiyot sa Migo, ha, kay manaog sa ko. May problema. Taga din ka, Miga? Dili, uy. Taga Negros ko. Oo. Bayad, Migo. Salamat. Ay, kadiyot sa... Ha? Nga naman. Kuha nga na akong bayad. 20 naman ang mong plate din eh. Sakto mo gani. Lihaw kong type sa imong number dire mi gabi sa imong cellphone. Ha? Sa imong cellphone? Oo. Nga naman. Kay ako lang kang sukion ba para inig-out nimo. Makasakay dayon ka. Sige na, di bitaw ko daw utang tao bitaw. Sige na lang, good. Ambil na imong cellphone, Bi, kay akong itype pang akong number. Ay, salamat. Nakarelax na yung taon ko. Kita sa maninanawag na ako. Hello? Hi, kumusta? Kinsa ni? Dali mo ta. Wa bitaw ko makailan ni mo? Wa ba ma-register ang imong number dali sa akong cellphone? Ay, ako rin katubang driver sa motor ngayong gisakyan. Ikaw di ay ni? Nga na nawag man kami ko. Gusto ko may bawas imong pangalan. Diretso biya ka og lakaw gani ha. Kumani mo type sa imong number. Ang saon, nagdali manggug ko. Malo, tawagan lang kong Malo. Malo. Ako sa Siri. Okay na nimo nga mag-istoryahan na ita? Dili ko makasamok nimo. Okay raman. Opo man sa kudo ka Unsa may imong gustong mahibawaan ako? Picks up. Hello, dili ka mo tuo sa akong gisulti nga minyo ko ug may usa ka anak? Di kay ko butuo nga minyo ka. Kay daga mo kay katanaw na. Sus, pananaw na nimo oy. Sige na oy, matuog na ko ha kay manglaba po kog sayo ugma. Mo duty pabaya ko. Sige Malo. At nga nang tika ugma ha. Inig-out nimo. Okay. Malo, sakay na, dali na. Uy, hala. Ni aman lagi ka. Ganihara ka? Magbuhay pa Namang ko'y gihatod nga pasahero diya sa unahan. Diretso na lang ko din kay hapit naman alas 8 sad. Dali na. Ano na yung pagkaod ha kay ako na kang ihatod sa inyong gipuyan? Nagtuo pa gyud kog imo kong ihatod sa akong gipuy-an.
Nakigpangaon ka naman hinuon ako. Na-feel mo gud na ako nga gigutom ka. Maong nakigpangaon na lang ko nimo. Nga ano bang buutan man ka nako? Wala lang. Gaan na akong buot nimo ba? Maong nagigsuod ko nimo. Mao ba? Kano sa day ang imong day off? Ogma, day off na ako. Thursday man. Okay kayo. Manuroy ta. Asa man sa tamanuroy? Mangita tag lugar nga priskong hangin. Aron sad ba makarelax ka ba? Di kay pulos na lang katrabaho ba? Ay, mo lagi eh. Kapoy sabi puro trabaho no. Mao ganing isuroy ta ka aron ma-relax ka. Ugma ha, manuroy ta. Wow! Indot tago din Ray. Presko pagit kayong hangin no. O di ba? Nindot kesa. Lagi no. Ay, kanindot sa kong pamati. Nindot yan. Okay, dali. Mangita tag kalingkuran ko. Mawa man sa datong problema ining dapita, eh. Mao yun. Ngano day nga, imo man kong gisuri din, Ray. Gusto lang ko nga ma-relax ka gamay. Kaya naibawang ko nga, di kapoy kasi ang trabaho. O karon sad ba nga, magsulti-sulti ta, o masultisan na ako diyan mo ang akong gibati. Ray. I love you, Malo. Ray. Ngano bang nanguyabang ka na ako nga minyo man ko? Kung saan mo ako nga, ikaw man ang gipitik sa akong kasing-kasing. Ray. Naibaw ko nga may pagtanaw sa kanako. Imo lang gipugnan. Tawra ta, Malo. Ug wa ta may bawo kung kano sa takutubin kalibutan na. Mo nga tagig kalipay ang kaugaling mo. Ayaw pog imong gipati. Uy, ayaw ugak sa ba? Basig na makakita na to. Pamiyata din eh. Mangita tagdapit nga kita lang daw. Wala. Abi. Nakasako sa kumbana. Parehas na. Nakasasag ko sa akong asawa. Unsa? Minyo day ka? O Manaw, ninyo ko. Ug may duha ka anak. Kiduo ko. Nakiglambigit ko og taong minyo. Naunsa ka? Nangupaw mo ka. Doon yung nakahasol mo? Dalabi, online sa kumputon. I love you, love. Oh, naunsa ba ka? Nililak mo ka. Pila na kayo nga may nahitabo na to, Ray. Nakonsensya ako sa kong gibuhat. Pero dili ko makahiwa sa pagbiyan ni mo. Kinadutlan ako ni mo. Magpangitan ako sa mong pagbangka na ako. Parehas na gipati mo lang. Di na sa kumakahimo sa pagbiyan mo kay mingawon kay ko ni mo. Pero dili di maayo. Kipulos na may pamilya, Ray. Di lang nato pasagdan ng itong pamilya. O di sagda magbuwag. Mag-amping lang dito nga di na nila mahibawaan. Masakit ang umibig. Nahibaw ko nga dakong sayop ang among gibuhat ni Ray. Unsaon man nga, parehas maming may kugma sa usag-usa. Karon, nagpabilin pang tinago-tago ang among relasyon. O wa mi mahibaw kung unsay among sangkuan sa umaabot. Dinhi na lang kutob, o dagang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka na mga ikalang kaagi ni Malu nga taga Negros Oriental uban sa awit nga iyang kitangayo awit nga nagalahan
Nakaw na pag-ibig. Gigibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo galing agabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O bakahay para sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa pusong